Straight to the Okay, point. balik ta mahigala sa itong mga issues dito sa kauluhan mga kagalaan. Atong tagapagtagad mga sugid ti paminaw kay karong adlaw mahigala laing sesyon nga mahitabo sa Senado Inday unya kanunay ginahamok ni mahigalang leadership karon ni Senator Alan Peter Cayetano, no? Kay sa pagkakaroon mga sugid ti paminaw ang ilang gituboy diri sa may minority nga mahimo mahigalang Senate President. Matod pa mahigala mao si Sherwin Gatchalian. Ingon si Ping Lacson nga naagyoy attempts, no? Pag-usab sa liderato sa Senado kay gusto nila mahigalang pulihan si Senator Alan Peter Cayetano. Atong itapad ning picture ni Cayetano dong og ni kuandong Sherwin Gatchalian dong asa may maayo ka nga mahimong Senate President ani nila be. Naato dahi picture nila dong para nga atong matan-o-tan-aw kinsay angayan nga mahimong Senate President. Kani Senate President karon si Senator Alan Peter Cayetano mga higala. Bag-o lang kaayo nga nahimong Senate President. Unya karon mga sukid tig paminaw buot ilisan sa taga minority nga ang ilang iilis mahigala kini si Senator Sherwin Gatchalian. Straight to the point. Kadaghanan na ilis og Senate President ni karon under sa BBM administration mga sukid tig paminaw. Pagsugod yan ay mo to si Mig Subiri gyud pagpermiro, no? Nga Senate President. Unya human ni Mig Subiri mahigala ni sunod si Chis Escudero. Si Chis Escudero gipulihan mga kagalaan ni Tito Soto. Si Tito Soto gipulihan ni Alan Peter Cayetano. Unya karon dunay attempt nga pulihan sab siya mahigala ni Sherwin Gatchalian. So mao ni mahigala yung mga planos pagkakaron kay ilang gi hunahunaan ibalik si Tito Soto pero mo naman og gusto sila dunay fresh na pod nga naong day. Si Senator Win Gatchalian mo ilang giplanuhan mga higala. Unsa may mahitabo ani sa liderato sa Senate? Karong hapon ba kani mahitabo or unsa man? Unsa may katuyuan gyud mga sukid ti paminaw? Unsa may mga epekto? Unsa may mga implications inig-abot mga higala nga dunay ipuli na bag-o na sab ang Senate President? Straight to the point. Now, atong balikan mahigala kay giangkon gyud ni Senator Ping Lacson nga duna sila'y plano mahigala nga ilisan gyud si Senator Alan Peter Cayetano mga sukin tig paminaw. Duna sila'y plano, duna sila'y efforts nga kuditahon sa nila mahigala si Alan Peter Cayetano para makuha og balik mahigala sa minority ang leadership karon diri sa Senate mga sukin tig paminaw. Straight to the point. Perting grabihan, no? Sumurag di gyud sila mahimutang mahigala nga nakuha ni Senator Alan Peter Cayetano ang leadership sa Senado. Nga naman, unsa man gyud naka-importante ani mga sukid tig paminaw. Number one, tungod kay kini mahigala nagsingabot na ang impeachment mga kagalaan ni Vice President Sara Duterte. So gusto sila nga sila mo mo drive, sila mo matawag nato mga higalag mo control, mo timon sa mahitabo mahigala nga impeachment trial. Straight to the point. Ikaduha, kini gud mahigala ang importante kung kamo gud mo ay majority. Kamo man gud may mamutang ana og mga komitiba. Labaw sa tanan ang House Blue Ribbon Committee nga tuan na mahigala karon ni Senator Pia Cayetano. Kanos aman si Pia Cayetano musugod na day sa iyang investigation. Straight to the Mao man point. ay mga higala nga kung mailog nila karong hapon ang leadership mga kagalaan or anytime mailog nila ang leadership sa Senate, why investigasyon sa flood control? Straight to the point. Ay kinsa may ilang head mga higala panalitag mailog og ang leadership sa Senate. Mapulihan si Cayetano. Mabutang na po sa minority mahigala si Win Gatchalian panalitan maoy mas Senate President. Kinsa may ilang ibutang isip chairman mahigala sa Blue Ribbon Committee, ilang ibalik ang Lacson. So kung ibalik ang Lacson, walay mahitabo sa flood control scandal mga sukid tig paminaw. Straight to the point. Munay tan-ahonon sad. Kay karon mga higala nga naa ni Senator Alan Peter Cayetano ang leadership, nya tuan ni Pia Cayetano mahigala para doon na lang po mahigala fresh nga naong lang sad. Malagmit doon na sila mga agreement dito mahigala nga nung man ibalik ngadto kang Senator Rodante Marcolita, posible og nangita sa laing naong lang sad nga may muda mahigala. Kini si Pia Cayetano, babae ni mahigala pero considering nga lawyer sad ni, so
mahimo ning maoy muda sa nya maskaraan po na spiya indekin. Dugay na sa diha mahigala sa Senate. So siya mo'y chairperson sa Senate Blue Ribbon Committee. Kano sa man siya masugod? Kay once makasugod mahigala si Pia Cayetano, ang mahitabo ini kining 18 Marines mahimong ipatawag niya ni. Wa man itagda mahigalang lakson. Wa tagdang lakson. Unya kining 18 Marines sa ilang pag-ingon nga mali-malitang kwarta nga ilang gidala, na ay mga pictures nga mo support sa ilang allegations nga naa sila mali-malitang kwartang gida. Ha? O di pa na tinuod mga higala ng maong mga pictures, dugay lang ang refute sa NBI, pinaging matibag. Oy, nga picture kay fake man nga picture. AI man nga picture. Pero wa mo refute mga higala sa matibag hantod ron because ang mga pictures nga gipakita sa 18 Marines, tinuod authentic nga mga pictures. Labi na mahigala og adto mga kaigalan check ni mga CCTV footages asang lugar. Lahi ba ni Madriaga tanawa ra gud ha? Kadto si Ramil Madriaga mahigala kini prangka-prangka lang pag-istorya ba. Real talk lang ta. Si Ramil Madriaga gitagaan gyud mahigalag airtime nga dako. Ila gyud mahigalang gipadako ang testimonyang Madriaga bisan pa og dunay mga inconsistencies. Nga wa man say mga pictures nga iyang isupport nga gitagaan sa kwarta unya nasa gideliver kwarta wa gi picture. Straight to the point. Ang picture lang niya may gala katong iyang giangkon nga gi-greet sa birthday mahigalang Sara Duterte nga happy birthday Ramil Madriaga. Kadto mahigalang pag-ingon niya happy birthday si Ramil do inatay. Damo rin noon makaingon ka nga dili sa kaila. Kaya kanang dili ka kaila, diktahan man lang ka mga kailang nga wa pa jud ka kaila kayo ba? Diktahan man lang ka ana o di tagaan kag karton ka na o mo na great dihan napita. Kani plangka-plangka ba lang ba? Kay kasama ko na kani o. Kani o. Talawa ato paminawon sa Arabe. Mao lang ni mahigala yang gipakita nga iyang supporting picture or video sa iyang pamahayag. Sige, Hey, Sir Ram, I wish you... Sige dong. Happy birthday, Sir Ram. I wish you good health. Kana o. Happy birthday, Sir Ram. I wish you good health. Sige, pause ha. Kani og kinini ang tinuod ka mo great og birthday sa mo kailag yun nimo. Dili mo inanaon sa day. Nganong inanaon man nimo nganong hantagan mo nga wa day ka kaila sa mong great day nga nganong nagbutang man mahigala kuan, gisuwat man din ha. So ikaw no be, imong kauban ko no ikaw ki mag-greet kang ni Muel. Imo na on day kay butang magdakag ban people ang butangan nimo happy birthday names. Pero kini may ganang kamadriaga ilang gipadako og mayo. Wa di picture sa ngayon sa nag-deliver sa kwarta dito. Kadto tay gipicturean ngay malita day ba? Tay gipicturean nga nao gi-deliver ang kwarta dito sa ombudsman. Nya na say picture may galang selfie ba ka sa dito. Kadto pero wa gyud. Pero mao mahigal lagi padako nagmayo. Ang sa 18 Marines nga niingon mahigala nga naay mali-malitang kwarta wa gyud padak-a. Wa gyud patawag lakson. Kadto sa si Amina Pangandaman, sila si Bersamin, nga si lakson pa may nag-ingon mahigala nga mga nagamit mahigala sa ngan kunong BBM. Damon nga iyang imbestigaron kay iya man giabsultos BBM dahil na to way labot sa BBM gigamit na iya ngan ining iya mga sinaligan sa Malacañang. Damon nga imong imbestigaron na. Kay naa sa doorstep of Malacañang ang mga bitin nga gigamit mang higala ang nga ni BBM. Pero wa gyud. Karon si Pia Cayetano mahigala mao may nag chairperson ron sa House kining Senate Blue Ribbon Committee. Delikadong mapatawag ning 18 Marines. Mo na ang pagkakaroon gaumidog sila nga kuhaon ito balik ang leadership sa Senate. Straight to the point. Gaumidog yun. Kay kining Pia mahigala mahimo man niya ipatawag ang 18 Marines. Mahimo niya nga iyang patestimonyahon mahigala si Saldico via internet day, Zoom. Anong di man? Nga si Lacson mismo pagsugod mahigala yun, imitaron si Saldico. Sa naa pa si Saldico sa Pilipinas, ingon Lacson dili kay naamagod tayo interparliamentary courtesy. Congressman mo Saldico, di na to pwedeng imbitaron kay interparliamentary courtesy. Sa diha mga higala nga
kini ni ang niresign pagka-congressman, wala na interparliamentary courtesy. Huwag niya po nimbitara. Hantod nga niyadto na lang Saldicos gawa sa nasod. Unya, nakahuna po sila nga ila ko nung ipa-zoom si Saldico. Sige, imbitaron, pinagi mo, testify, pinagi sa Zoom. Naunsang pagkahitabo mga higala nga, si Saldico wa man imbitara, nisulti na Saldico makagilaan sa iyang expose labot sa mga mali-malitang kwarta, wa na yun. Wa na yun imbitara. Now, panalitan mga higala, kinispiya o iyang inon, okay, ato paminawon Saldico, bahala o kanang Zoom lang. I-cross-examine lang ninyo. I-cross-examine lang na to kung tinuod ba niyang gisulti, di ba? Kuyaw ni. Kuyaw, kaya nga naman, while it is true mga higala nga si Sara Duterte mag-atubang og impeachment trial, unya madungan sad mga higala ang Blue Ribbon Committee, ang mga tao, ang trust sa mga tao ug ang pulso sa katawhan mabahin man gyud mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Unya importante man kayo na unsay pulso sa mga tao karon. Ug magsige ang Blue Ribbon Committee og investigate, moingon mga tao di man day si Sara may angayan nga tanggalon si Marcos man di ay. Straight to the point. Mas kuyaw. So ang mga tao malagmit nga magsigig trial, ibutan ta na butang man si BBM may under trial day o si Sara. Sila duha. O moingon mga tao ay panantangan ng duha. Mahimo kami kanang duha may angay tangtangon. O mahimo mga tao moingon wali ang dili angay Sara di mitanggalon eh. Ang mali-malitang kwarta to ada ni BBM. Straight to the point. Kana ko mapadayon ang Senate Blue Ribbon Committee ha. Mo na nga kuyaw kayo sa minority, kuhaon yun nila mahigala ang leadership sa Senate. Kay once makuha o balik niya sa may mahitabo, focus sa impeachment, wa na, makalimta na ang Senate Blue Ribbon Committee sama sa gihimo ni Lacson nga, gipiyong-piyungan na lang niya mga sukid tigpaminaw. Wa na gyud. Partial ra ang iyang report mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. Mo na kaingon tang Lacson, unsa man Lacson mo lang na usab, dako magkausaban Lacson. Partial ra. Ngano man ipatawag ni Ping Lacson sa Sbirsamin? Ngano man ipatawag sila sa Pangandaman, sa Jujo Cadiz, sa Malacanang, mga higala nga maumay ni dawat sa malimalitang kwarta. Bisag ibutang talang way labot sa BBM. Kaya mo man gustong ipalutaw ni Lacson, wa ko ni labot sa BBM gidalang angan ni BBM ining iyang mga hinanib di sa Malacanang. Straight to the point. Ano man mo imbestigala ko no? O dadara man ka na. I-safety lang sa BBM, sige lang. Pero ang kuyawam ko nilang i-safety sa BBM, ipasangil nga to tanan mahigalang Birsamin, kadugayan og cross-examine mahigala din na karon sa investigation mulutaw gyud nga ang BBM anang kalakiha. Straight to the point. O mo na mga kaigalaang lisod kayo. So karong hapon tanaw na to. Og magpabilin ang liderato ni Alan Peter Cayetano, lain pa mga higala nga tan-awon na to mga sukid tigpaminaw nga dakong butang kay dunay giplanuhan karon ang Congress matod pa mahigalang Amy Marcos. Ako lang ikot mahigala si Amy Marcos nga matod pa nagplano sila og Constituent Assembly mga higala. Straight to the point. Nagplano pag-usab sa Constitution pinaagi mga higala sa kunas. Mo ni ilang plano mga kaigalaan nga usbon ang Constitution. Straight to the point. Uyaw ning kalakiha mga higala mo ni atong hatagag pagtagad gyud karon. Na unang-una sa madaba doon na by change of leadership. Now, balik ko na kung may gala under sa atong Constitution. Under mahigala sa Article 7 sa atong 1987 Constitution, Section 16, giklaro gid nga ang Senate mag-elect sila og Senate President og ang House mag-elect mahigala og House Speaker by a majority vote of all its respective members. Straight to the point. So all of its respective members. Pila may members may gala sa Senate? 24. Pila may majority anang 24? Ang majority mahigala is 12 plus 1. Mo na simple majority. Kinahanglan og 13 votes. Kinahanglan 13 aron makuha ang majority. Madeklarar mahigala nga vacant ang mga posisyon sa Senado o mag-elect og bag-ong Senate President. Di gani kakuha 13 dili ma-change ang leadership. Now, atong tan-awon ka namin, atong tan-awon ng 13 ka mga senador, kinsa ka sa 13 ang ilang mabiraan Straight to the point. Kani majority. Ang mga senators majority, kinahanglan silang mubira, kay 11 naman sa speakers karon. Kay nibalik naman may gala si JB Ejercito, ang dagudwan mga kaigalaan.
JB is the good one, nga ni neutral pagpermiro, ni abstain mahigala, wa mabutar ni Cayetano, wa pon mabutar mahigalang Tito Soto. So, nabutang sila mahigala kuan, siyam ra sila, duha ang ni abstain, 13 ang ila sa majority. Karon namalik na sila, nga tuan na sila sa minority mahigala kay nakaamgo na kuno sila. Nakaamgo na kuno si Subiri og si JB Ejercito, ha? So karon, niinay karon 11 man sila kabuok, kinala na mo bira sila duha. Kinsa ka aning naa sa majority nga duha nga pwede lang birahon. Tan-aw ninyo kinsa ka. Otherwise, dili sa kabila di gid ma-change ang leadership. Kay kinahanglan naman mahigala 13. So sa inyo bana-bana kinsa kay pwedeng birahon? Duha lang nga bira para nga makakuha sila 13 og ma-change ang leadership karong hapon sa Senado. Straight to the point. Okay, atong balikan mga sukid paminaw ning atong hisgutanan ron butaga mga higala. Balikan taning 13 ka mga senador. Doon na gani mo bali aning 13 ka senador nga bisag duha lang, makabira ka na sa duha, ma-change ang leadership rong hapon. Mapulihan si Senator Alan Peter Cayetano. Asa man to mga pictures dong. Ato ko nung himadlan ng ilang mga naong be, asa ni kisay mo bali ani nila. Pero kini pagbali ani nila mahigala, medyo di po nilalim ha, sa ilang kabahin mga sukid paminaw kay kubantay baya mo. Ang tanan nga senador nga diya sa majority mo ay gipanggukod baya ron. Ang minority safety kayo sila. Safety kinsa may gipanggukod? Number 1, Bato de la Rosa. Unya ilang isunod si Bungo. So ipadaan lang sa ICC -2 ng daan. Ya iyon kinsa may di mo sugot birahon. Pressure gud ba? Pressure gud. Kay once kinis Bato may galang madakpan ni bisa pag pamahuman ang main case sa Supreme Court, ang hitabo na, padaham gina. Gastuhan gina plano dayon dito padong sa ICC. Nabahala na kaya ba to? So, ang uban nga mga senators, depende sa kaisog, depende sa baluganan, mubalog sila. But ang uban, ani may gala, like, sunod ba Kuya Juanes, Bungo. Kaya may inguman, appeal man ka dito sa naiwaran sa ICC. Dakpon pos Bungo may gala, padapod. So, unsa may hitabo? Unsi na lang, -2 na sila. Kung mauho na mga sukid paminaw, si Bungo o si Bato, di unsi na lang sa palihan na sa 11-11. Ang uban na pagbirahon, kay lima ka si Cheese, si Jewel o si Jinggoy, giingnan na ko ng Jinggoy ko niya, plunder na ka. Kanang plunder case, o i-plunder na si Cheese o si Jewel sab, bisan pag magdagan ang kaso mga kagalaan, kay plunder case man mo gawas ang warrant of arrest, dakop gyud. Bisa pa og wa pay conviction. So mga priso ni sila. Unya, di pa igo ha. Gawas ani nila mahigala kining duha ka mga Villas ni adto na dayon sa DOJ ni kay dunay gitubag nga kaso sad. Ang pressure ba grabing pressure. Unya kini si apil pa gani mga kagalaan si Marcolita. Pasakaan sa kunog plunders Marcolita mahigala gumikan sa iyang contribution atong election mahigagalan. Kaya doon na may daghan ni volunteer nga mutabang mismong campaign Marcolita. Niamot-amot ba? I-appeal ko no pasakag kaso sad. Unya si Ruben Padilla kay mao'y gisakyan mahigalang Ronald Bato de la Rosa. Karon na ba siltian Ruben murag na kabantay ka mahigalang mura sa siya ingon nga wa man kuno siya magkuan tabang ni de la Rosa. Medyo na kuyawan po sa Ruben Padilla, mga sukit paminaw, pwede naman na inon Ruben dahil nga. Nisakay, madalarosan ako, di akong pasakay. Wa man po'y problema, o nisakay siya kay, wa pa man to'y, di man valid ng warrant of arrest ICC. At the time, wa pa TRO, wa pa maghisgot o TRO Supreme Court. Bisa nga ni karon naghisgot ng TRO mahigala, pwede man mo insist Ruben nga, dili man. Di man, naaman tayo kaugalingong korte. Naaman tayo kaugalingong sovereignty. Ba't karon Ruben mahigala murag ila pong iduot kay ngano kuno nga imong gitabangan sa Bato of Equias. Sumahulot sila pasakag kaso. Hasta si Loren Ligarda apil pod kay doon na siya ang anak mga higala ito sa lower house. Nga doon ay issue sad kuno mga kagilaan si Leviste. Kadtog yung mga sakit sa diya nga murag mo attempt og sukol sa administration maisyuhan kay gyud. Straight to the point. So mahurot ning majority kinsa may mabira ka nila karong hapon daan.
Makabira sa duha, fights na. Change na ang leadership. Kinsa may mobalimbing ka ining majority black ron. O dunay mobalimbing ani mahigala, masabot manato nga malagmit ang mga tao mo. Kuan gyud niya, balimbing dako. Ingon ang mga DDS mahigala, balimbing. Pero mahimo po explain sila di gyud lalim sa among kabahin. Sabta lang gyud ninyo kay di pud lalim ning among kalaki. Kay ang tanang gaho mga kagalaan ron sa administrasyon gigamit mo nila. Kana pa, real talk na ni ato ha. Isod man kay may gala atong puyok-puyokon pa nitong istorya. Yeah. Kana klaro gina. Klaro gina. So kung mabira lang nila daan, asa may humok-humok nga mabiraan eh. Kininduha ka mga bilyas, posible humok-humok na mabira. Kay mga negosyante man mga bilyas. Bisan man tuod mahigalag maingon si Mark Villar, sekretary ni Duterte ni si Mark Villar, kinis Camille mga kagalaan. Si Sara Duterte man nag-endorse ani. Dakog utang kabubuton sa mga Duterte ni sila. Pero kung mapiit mga sukid di paminaw, inyon man ka nga asama inyong unahon ang inyong kaugalingon or ang inyong paglaban ni Sara. Straight to the point. Mo nang delikado kayo mga sukid di paminaw. Delikado karong hapon tanaw na to kung kinsa ani sa 13 ka mga senador ang mabira nila. Wa gani mabira. Ligon gani way mabira mga sukid di paminaw. Di gid ma-change ang leadership. Straight to the point. Pero ilang mong buhaton tanan mo na selection ni angkon selection ni Lekin niya ilagang gihimo tanan. Effort yun sila nga si Sherwin Gatchalian kuno. Mo ilang himuon may galang Senate President. Nya karon padungod sa impeachment mas maayo man mga higala si Senator Alan Peter Cayetano Senate President sa pagkakaroon labi na doon na impeachment. Kahit sa abogado ba? Doon na magoy mga ikaw magoy mo preside sa sa impeachment court. Dili sa ingon nga nakaminos tang Sherwin, maayo man na Sherwin sad pero considering kini ba korte man guni. Mabutang sa may galag i-convene ang Senate as an impeachment court nya ang mga rulings. May itong abogado gi-butang nimo. Kaysa mga impeachment sa Pilipinas, katong impeachment mahigala ni ihirap ka na ito, ang presiding officer si Hilario Davide man mga sukiti paminaw, inig-ruling ba? Objection, Your Honor, makarule dayon. Si Davide na mayo kay mo himog ruling. Nga naman, na may background. Overruled. Makanas Davide dayon mahigala, numdo mo? Sustain. Objection, Your Honor, overruled. Paspas ba? So, kinalan og lawyer maoy mo preside diha. Kinini ang panahon mahigala ni Corona, ang nag-preside pala to sa Enrile. Okay, Japon. So, karon kinini ang i-impeach mahigalang Vice President, maayo mga higala og abogado mo ay presiding officer. Para nako lang ba? Kay si Sherwin, dili man siya lawyer. Usa sa ka-businessman. Dili siya lawyer. Na mauna, kung panalitag magkuha nila ang leadership sa minority, pangitaan lang nagpamaagi so, siguro day, kanana ang unsa may pamaagi na ilan siguro ikuan nga si ihatag lang siguro Kiko Pangilinan. Inon lang siguro. No nga si Kiko Pangilinan lang may pa presidon kay mas maayong gud dili pa konsaha. Kini korte man gud ni. Unsa man pag-rule anak ron sa mga objections kung si Sherwin mo oy molingkod. So dunay dakog kalainan ba? Mas maayo ni si Alan Peter Cayetano labi na ang impeachment or kung dili gani panalitan mailog nilang leadership, mas mayo si kuan na lang Kiko na lang ibutang nga maoy presiding official at least lawyer ba? No? Dili 40 ni Sherwin Gatchalian ang balaod. Unya labi na manghigala ang mga rulings diha kay doon na may mga objections yun na. Unsa o man ang pagkalaki. So ang ila mahigala basta ilugon na gid ang leadership. Mo na. So mo ni ang nahitabo makailan. Di po sila siguro mo salig kay Kiko day kay ilugon ang leadership na. Di ba gini atong kauban yun yung tinuray kay Elpir ba ni? Di ba gini BBM nga kwan, pure nga BBM. Kini yung mga pink mga higalas pagkakaroon natulo mo guni day pink, day Duterte black, di ama higalay BBM black. Ang kini mga higalang hitabo aron nagbangga gid ani kining kang BBM o kining sa kini ang kan Duterte. Kining taga pink mga sukit di paminaw. Naniid lang sa nila mga higala, no? So sakay lang diling Marcos para nga siguro nila nga kini si Sara mawagtang gyud sa 2028 nga eleksyon mga sukit di paminaw. Straight to the point. Eh samtang naago si Sara makapil sa presidential race sa 2028.
medyo kini prangka pag-istorya ha, kusog yun Sara mga higala. Otherwise hindi pa na kusog, di na sa maghago ng impeachment eh. Moingon na lang sige, eleksyonon tala ni total hinay man ang inyong kandidato. Ha? Bisag unsaon pa mahigalag himo istorya nga ni kusog na kuno si Lenin, ni kusog na kuno mahigala si Tulfo. Well, in fairness, mahigala ka na si Tulfo, okay naman po na yung mga followers sa yun. In fairness ha, because Lini Robredo mga kagilaan, doon na yun sa mga followers. Kusog sana, pero ang kakusgon ko nila mahigalag imong itandi kang Sara, lahi kayo. Muna nga gusto nilang tangtangon mahigala si Vice President Sara Duterte para di na mag-appeal sa 2028 election. Straight to the point. Mao ganay main purpose diya karon mga sukid di paminaw. Na kani magtan-aw ka sa mga senador mga kagilaan. Pananglitan kung doon na lang yo'y duhang madain ay karong hapon. Doon na yo'y change of leadership. Ang ako lang aning suggestion unsaon sa minority para makuha nila panalitan, ibutan na skiko na diha. Nga maoy mo preside. Para at least abogado ang mo preside niya kamao sa mga rulings ba. Namagoy mga rules on evidence nga basihan mga sukid di paminaw, no? Mao man ay importante mga sukid di paminaw, no? Si kinini ang mahimong presiding officer sa impeachment court. Unya labaw tanan mahigala ang kining kunas. Dunay gihikay bayaron ha. Mo ni ang sulti mahigala ni Senator Amy Marcos dunay gihikay nga Constituent Assembly. Ang plano ni day kung makabantay ka, pagsugod pa lang kabantay mo. Pag first half pa lang sa administration ni BBM, dunay plano nga usbon gyud ang konstitusyon. Mo tong gipaagi kanya to og People's Initiative. Moto mga congressmen may gisugo mga higala papirmahon ang mga tao. People's Initiative to. Wa man magsilbing People's Initiative, si Sara mo i-impeach. Karon og dili mo impeach si Sara, dili ma-impeach, mo sipiat. Unsa may mahitabo? Ari mga kagalaan sa charter change usbon ang konstitusyon. Ang plano mga sukid ti paminaw nga way election sa 2028. Way mahitabong election, i-extend ang termino mahigalang ni BBM kutob kuno sa 2031 indikin. Kuyawa ng istoryahan no. Musugot magka ang tagaping pud anang istoryahan nga wa na lay election, i-extend na to sa BBM. Kay kuyaw man o dili extend. Mamili man tagaping niron kung extend sa BBM at least BBM atong presidente. O dili extend ni mag-eleksyon Sara may mong presidente. So mamili mga higala. Pero ang sunod nga pangutana na kung ma-extend sa 2031, unsa man na road to 20 years na po niya pag dumala indikin. Delikado mapariha sa senior ni. Nga magsigig extend maabot tag 20 katuig na sa ning kalakiha. Ang dili mga higala na bilong sa taga-pink, okay ra ba nila na? Munay dakong pangutana. Okay ra ba nila ng sitwasyon na nga way election mo extend si BBM unya sa 2031 kay kanang mga congressmen mahigala okay man sana nila. Ang kuya mo ganing Constituent Assembly mahigala kay Congress ra maoy maghimo ana. Sila ra mahigala maoy makahimo anang kunas. Unya ang lower house of Congress dali ra man na. Ang Senate maoy dakong istoryahonon kung makakuha sa boto sad kay lahi man sad mahigala ang vote dito sa Senate. Lahi man ang vote sa Senate. Kinahanglan sa 3/4 nga boto mga higala makuha pa lang 3/4. Mao sa ni pangutanan dako. Sus kung ma-extend mga higala no? O ma-extend sa mingon niya, sige lang extend lang to 2031 labi taw. Samtang kwan. Hindi ka extend na unsa may imong unsa man kay mahitabo, unsa may garantiya nga kutob las 2031 basig mingon niya. Kay padayon ta lang sa gihapon kay delikado man og ang Duterte may mopuli. Mao ni angay batayanan mahigala. Ang taga pink ani mo okay ba ka sila or mo kumpiyansa sila ni BBM or di po sila mo kumpiyansa kay makasabot sila mahigalag. Kuyaw-kuyaw ning kalakiha na. Nakaako mga nas BBM mahigalag traidor ni Duterte nga dako to natabang aron presidente siya. Kanina ba kang uban mga sugid tig paminaw? Kana mo di man na malikayan mo nahuna sa mga tao ana. Kay para sa mga Duterte mahigalag traidor mas BBM. Para nila. Di ko ka ma-presidente go pa mga Duterte. Pero ang imong gihimo imong gipada si Duterte tos dahig. Dili malubong na umahan sa libingan ng mga bayani go pas Duterte. Pero kahimo kapag send ni Duterte dito sa dahig, inana ka traidor kini sa BBM kana kung ang imong pasultion ang mga DDS.
Pero kadto mahigalang pasultion nimo to mga nasuko mahigalang Duterte mingon sa kana mo sakto. Nagihimo ni BBM. So, kana napita mahigala unsa man ang mga naminaw na to, apil mahigala ang kwan, kato mga tarong nga mga tao, sugot mo, way election 2028 just because of that. Ha? Usbon ang konstitusyon tungod kay nabalaka sila nga si Sara may mudaog. Siguro unjod nga ma-impeach Sara. Kay dili ma-impeach si Sara, mahimo mahigala nga dunay charter change nga mahitabo. Or kung ma-impeach si Sara, niya kusog po si Basti, dahil mingon niya, impeach si Sara, mao gyapon. No election ng Japon kay delikado mas Basti may mudaog. Mo ni kuyaw-kuyaw ni hitabua mahigala da. Murag iyag yung sundon siguro ang lakang sa ingamahan ug maahon ni rong dagana ron. Kini nga portion mahigala tod kanato mga kagalaan usab sa sugatrol, daghan na karon mga dunay gipamati, dunay mga balatian sama ining insomnia, constipation, high blood ug human diabetes. Kung ikaw naa niini, dunay herbal food supplement nga para nimo kana ang sugatrol. Ang sugatrol food supplement dunay kini A, B, C, D formula. A para sa ampalaya, B para sa banaba, C para sa kamuti ug D para sa duhat. Diin gikan gyud sa ilang mga dahon ang gihimo nga herbal medicine. Mao mga higala nga makatabang kini sa mga naglisod pagkatulog sama ining insomnia, constipation, ingon man mga kagalaan ang pagpugong, pagsaka sa blood sugar level nga maoy mahimong hinungdan in diabetes. Mao nga sama kanato matag adlaw nagsugatrol. Straight to the point. Alas 10:09 na mahigala sa Bad-uban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. So ginahamok-hamok gyud ang leadership mahigala ni Alan Peter Cayetano. Ginahamok-hamok. Once makakuha na sila mahigala, tan-awon gani, bantayanan tani unya day og kinsay mada. Mada ka ni mga bilyar. Umingon mga bilyar, diba? Dili na lang gid may bahala na lang. Unya mingon nga gukuron yung negosyo. Delikado no? O di gani madani mahigala sa kwan. Kinala jinggoy mga kakilang murag gahi-gahi naman sila day. Mga sige, papriso na lang mi. Okay na lang mi mga priso. Ang kuyaw ani ugway madagyod magpapriso na lang. Kuyaw sana kay mo yung Joel Villanueva panalitan kinisa si Cheese. Kay permiro mahigala nga nilutaw-lutaw unta nga aron nga makuha nila balik ang leadership sa Senate, ilang gi-offeran si Cheese Escudero nga ilang birahon pagbalik sa minority para madusi na sila. Gi-offeran si Cheese nga himuon kag balik nga Senate President. So kung mabila nila si Cheese, dusi ko ang pagyapog usa. Nga Cheese Escudero kay kamao masan mahigalang medyo dako-dako ba sa premium? Kay birahon si Cheese may gala, di man sa siya pwedeng birahon lang, di ko nyo tagaglanggo diya. Mubalik gini ko, tagay ko glanggo. Mo tagi na birahon ka na mo dali, balik sa minority, himoon ka na mong Senate President. Pastilan mga higala ka, katawanan sa ning kalakiha. Og mabiran na sa Cheese, himoong Senate President. Kuwang paghapon ha, kay kinalang mag-13. Kay asa ako nang gingon mahigala under Article 6, Section 16 sa ato 1987 Constitution, kinahanglan ang simple majority. By majority votes, pila may majority is 24-13. So ang magic number is 13. Bisa pag madusi na sila kabuokron, dili man na mao mga higalay basihan. Kay nabutang man na mahigala nga parihas na dusi, kwintada pa man mahigala sa bato anang dagana. So 12-12, dili pa siya may simple majority. Kaya simple majority is 13. Kaya ngipon may gala ang number of seats sa Senate. So bisa pagwa si Bato, 23 na lang kabuk na naa. Apan ang lingkuranan mahigala sa Senado, 24 man yun, kaya mga senators. So kinahanglan yun kag 1/2 plus 1. So ilang yung offeran si Cheese Escudero nga balik nila sa minority para nga ato makuha ang leadership. Si Cheese po kay medyo kamao sa mo maro sa gamay day nga di kung balik diha kung inyo na ko himo ordinaryo ra pod. Ha? Balik lang dili kay himuon ka na mong Senate President. Now, mahimong mobalik si Cheese anang kalakiha pero kuwang palagig usag hapon kinsa pa may laing makuha. Si Loren murag lisod mo siguro kuha online si Loren day. Kay mabutang ani mga tao ani mag-careful sa kamura na kag nabalibali ani kalakiha o muadto ka speakers na pod.
gawas kung doon na gyud dako negosasyon nga kining imong anak diri sa lower house dili na piton. Pero lahi man putong iyang anak day kay musukol mo sa tos libiste diri sa lower house. So si Loren, iya mamili sa man ka imong palabihon. Ang imong partido, ang imong anak. Medyo lisod siguro si Loren makuha ha. So ako tan-aw lagi ini kisa may duol-duol makuha ani. Jinggoy ganit day, mulod kuyaw ganit jinggoy mo papriso na jinggoy, minya bahala na lang basta di na ko ikwan. Mao man kay inyong gusto ipapriso ko, papriso na lang. Ambot ka Jewel ha, basig madapos Jewel og kwan. Basig moingon po Jewel nga mao ni akong prinsipyo, di lang sa kumukwan. So moingon may galang ipapriso ganit cheese og si Jewel og si Jinggoy. Moingon po si Jewel, sige lang. Amo lang ang tuso ng prisuhan kung sa akong ibaligya na akong prinsipyo. Mo anak niya ba? Kay kabantay mo min kag kaso mga higala nga do na anomalya. Ngano nga magi-anomalya bisag gamay ang sa 11 kabo kadtos majority. So ang gigukod doon courageous majority. Nanog mo sakripisyo sa labi sa sige lang sakripisyo ana namo ka priso, mao magkay inyong gusto. Okay lang namo diri. Basta di lang gid may mosunod sa inyong gusto sa Malacañang, mo ana ba? Nakuyawa ning kalakiha mga higala. So tanawon taniha unya atanganan tani mga sukid ti paminaw unsay mahitabo ining kalakiha sa another session unyang hapon mahigala diri sa Senate. Makudita gani si Cayetano da wa na og makuditas Cayetano wa na investigation anay sa flood control kay pulihan pos piya na wa pa gani kasugod piya Cayetano dai sa iyang komitiba pag-imbestigar pulihan na dayon insabay lang ibutang Senate Blue Ribbon Committee ibalik na lakson wa na gyud